Daghang PUJ drivers ang ning reklamo nga mawad-an sila og income tungod sa gitanyag nga light rail transit o LRT system sa Davao City. Apan si Superintendent Rodelio Poliquit sa Traffic Management Center nibutyag gagahapon nga ilang i-considerar ang mga yangungo sa mga PUJ drivers. Gani, ilang i-plastar ang tanang PUJ drivers pag-abot sa LRT. Dugang sa opisyal nga ila sab gitun-an karon ang benepisyo nga makuha sa mga drivers kung ma-implementar na ang LRT system. Ang Korean Engineering Corporation nibutyag nga ang siyudad sa Davao manginahanglan og epektibong transportation system tungod kay misaka sa 2.88% ang traffic activities sa siyudad matag tuig. Ang Davao Golf o Country Club sa Toril maoy gipresentar sa korporasyon nga duha ka mga ruta sa LRT system. Kasamtangang nagpadayon pa ang feasibility study sa gitanyag nga LRT system ug mahuman kini sa Marso karong tuiga.